Diyan na guys, giha ko na guys ag first kuan ko to iya ha. Balik IB diha to silingan ba. Ti IB ba. Isang ko nang unang credit. Kang kuan katong kumari Carmila. Las dos magud na inangan. Kang pag-amping. Kalimot ka timan iko no. Yes. Sa man be? This one for Carmila and this one for Annalisa. Go. So madubuntang na taganan guys na tagaktak niya hang singit na natanong na dari. Kuan ka lang upo na siya guys. Kuan ka punuan upat. Diyan gipatubangan dari og passion fruit. Ano sa pabuhatan, hanang buhatan na dari og kanang trail pod ba nga lingin. Induton ha guys. Para og mag-harvest na dari, nindot pod ka kuan guys. Tahang pwesto sa atong mga tanim. So nabalhin na dyan na dito sa kuan pwesto sa atin ni Papa Edi. So dali na lang dyan ko magtanom sa bahin ko ni Papa Edi ba. Kay ang kuan og magbahin na sila dadto. May problema kay naa na dari ang mga tanom. Kaning sigurilyas mao na si Jay kuan planan og kaning avocado na tako na po ng avocado. Labo ko'y tuba. Kumpleto ko na rin ako'y atis daghan. Ipanghilirahan na ang atis diya sa mga atlanan. So hapon ang tamnan mga atlanan dari guys. O puan ka ng tawag ito nangka. Yan ako'y mga nangka bitong nag-seed. Manang lit ka ko mo upload guys. Kaya rangang bisihan. Adan na anja karon kaya namin ni order og kuan suman manang magluto na pagkulo og suman na tagaktak ang gahang singit sa kuan pero laban ra gyapon ta kay namay ni order madon lang pud na tay ka palitog sedan og palit nato og bugas. Magbuhi ra man jud ta guys natay daghang kamuti tops natay daghang kadung talong sus daghang kadung talong guys na hindi na gali na maato na mo ang talong diha daghan na kadung bunga na sili adjud mi dana ganahan ka mo magturta magpwede ka magturta itlog na lang may imong paliton anang kinahanglan jud ta nga magkuan ng kamot abot day ko ni Nicole guys kay kuan man siya ga pabadlis man simba man siya sa Diyo parang singutan ha guys kay karon daghan hada ni guys kuan mag luto ko kuan kanang suman kay na order. Oh, nanas ni Nicole guys. Enggak pas-pas maglakaw. Wa malagi kay agyo sa imong ulag eh. Ha? Wa malagi kay agyo. Ah, naaman. Gumay mo gud. Ka pabadlis sa kay as Wednesday dairon. Ano kay mamahaw ta. Ikaw malagi kay badlis mo. Lagi. Awan. Gumay mo gud na oh. Burang. Mamahaw sa ta guys. Ay basa ang likod guys oh. Pasensya na mo sa mong kusina guys kay aw hindo man ang mong kusina kay sige na pang hindo ni Nicole kuan ka lang parang sa zuha na dadto galit na lagi sa pago mo upload guys kaya lang na pag-edit ba mag-edit ra ko ng taon guys na magpamahaw kay magpuan ko pa ng suman ni og balanghoy kay naamay ni order yung mata guys na gabi dapat kay ang unya siguro sa gahang panguan dito ba sa garden. Hindi na lang kayo mamahaw na tanak.
kuan kanang tawag ito. Grabe ang inita. Hapon pa. Unang ako nakakuan guys kay kaning kainit. Nga to din yung papailig hapon sa Santander kay dito ko nang mga ugdaw saging ba kay ugdaw saging dari yung mga gipang-uod. Mukhang kano kay daghang tag sinot nga. Salamat kay kadto ni Ma'am Bida niya mo kuan oh. Katuningan nga kuan kanang tawag dito. Dako ni kuryente dinhi dako kuryente. Mas tago pa ang kuan kuryente sa electric fan. Kaya ang electric fan karon nga ingana guys ha. Nay mo electric fan nga pagko ba to ah. Kana mas tako pa na og kuan. Kana mas tako pa na siya og kaon sa kuryente. Pagkukag kan anak. Sumaon sa ta guys kay gawa na hinuon di gabi eh, gabanggod na ni. Banggod na mo daan ba dyan mo sa rate. Ang balanghoy amo nang ibanggod. Asa to? May sa round table mga ngaon guys kay kuan. Ikaw ulit papaidi ganiyan siya kay hindi man magsabay basta kuan. Papaidi duty. Samot na guys. Ako na naman dari usa. Kaya mag-iis ko muna kay magkuwanta magsugod at putos. Ay magpaandang day ko. Ano man? Kung paon may itlog mo na o ano? Itlog kay buto? Iya. May palit din sa kapit guys ay wala gina sa gulay sa simba. Kanang sampol din mo kaon og paan guys ah. Labi mo ng pan. Kuan siya kanang mga sa ensaymada ba nga gibutangan og kani ba? Magkuan ra ko. Ano ito? Sisiuli na mo dato guys to ang daghana. To ang gigawas dito sa tangan na hagkuan ba kay harang tuwag tangan na daog. Tangan na si Jara hong kanang buha ka na sa kanang init, kanang init nga takyo ba dito sa garden na dito lang sa napalibot di motor. So guys, tabliya. Ang palit din ko ng tabliya hala. Wa maday ko asa mo ko wala ko na ni giring sungkapan. Tap ang Hindi pwede wala yung para to ito. hindi mo dito. Hindi pwede magkuhan kay bawal magpara to kay daghang kabakago mga kuan sakit sa kidney. Dali mo silingan na ito nga kuan ay pirahan. Sa matunganong cancer man. Balo na mo. Kuan mo kuno stage 4 mo kuno cancer. Sa tidaday. Kuan kanang amasilingan na dala kay ilati daday ka tong gabay. Kay buslot na kuno ang bituka. Wow, balo. Kuan guys kanang gipirahan nanja. Ikakuan lagi ron magkagawon sa mga kanang pagkaon lagi. Lalo naman mukhaon naman sa kanunay utan man ang ako sige para na mag-utan. Asa di pangkantang ang mga tanong na to guys nga pang tungtong sa divider. Kami nakapang wanda na kaya rang kabisi. Kakuan lagi ta guys mga luwas rata. Ang stand kay naman sa babaw niya. Salamat kay kado ni mambitan ni dani ang cellphone. Bili ito ginaog. Tungtong og kuan. Gahidak lang ito ang sisiw. So, on to guys, ang bali na lang kuan ba? Cellphone.
adobo tag manok. Ay, naghihimo tag pastil lang. Pa-order ta. Panilaw sa og pastel para ano. Kay kuan ka nang kasi nung di na masuhid nila ba kayo kung may nagpastil din. May ma kapag may pastil na din no. Pastil mong guys kay sa kuan mga Muslim ba kay manok. Try dayo. Pero ugma guys, magkuhan nami, mag-orient nami. I-orient nami sa kuhan nga nang breed party, ano? Part 3? Pastry. Pastry. Mag-bake nila. Ano kapag bake na dugo, paano guys? Tapos ang mata kay kuan. Ano kung kasukaon sa mata ba? Yung mata mo lang ka lang luy-luy kay hindi kaya mo katong mga gabi eh. Nawa na nga na sila oh. Gilak kong gamay. Hindi na sila mo orang liha o kuan. Sigurado na na. Hindi sa mo orang liha o kanang malagkit na. Tabunan pa dito ano. Kaya ano na magkainit. Ano? Kung kita nung gibalhin ba, tabunan to ka ng daw. Bali. Wala ko nang kilas rubi. Na guys, ano na siyang na-mix na nasa dyan na uguan. Milk, ug sugar. Natay kuan ka ng palaman nga kayo. Kani giugasan na ni Nicole, giugasan gitrapuhan na ni tang dahon. So mo yung dahon ang gipaguha na sa Santander. Salamat kay kaso sa tag-ijas dahon. So magsugod na ta guys. So di na guys ga. Hindi sunday ko kay kuan. Hermo. Kaya di na ga luto ko na yung kayo. Kani tintahan na ni sa na kuan guys, wala ko kita guys. Tintahan na ni sa gatas. Kaya init na guys gawas. Dili na punta sa sulit guys kay nabuhi na punta. Kainit. Kayo ma guys, mag-orient na ko guys kay pila lagi ko kuan guys, mag-bake and mag paan lagi. Meron. So magbuha na ko permit. Ibala ko sa iyang buhaton guys, ang lutuon. Wala mo palag ba kay sige ka ni. Bantay natin ba? Sige lang tagbantayan sa atong lihit. Pati atong itsura, bantayan. Pati atong forma, bantayan. Wala tayo ka lugaran. Hindi ka pwede asa tamo lugar ani. May tibuok man. May tibuok ba na bang doon?
matyasan guys sa mga tao di man yung mga tao na adi sa ka budget guys nga kundi pirming bantayan. Apil man ta kog sayaw sa kuan guys, women's. Yung back out ko. So di ko ganahan no, masanay tao nga di na ganahan mo, ako na lang may mo iwas. Kaya lisod mo patong ka kay karon ning kalma ko guys sa una. Sawa pa nas ni kun mo graduate. Patong pa ko guys mo kuan pa ko kay diba ba ka nga buhol nga isig ba yung magunahan isig kagunahan guys buutan tao buutan po nato paglabtan ta diha na makita tata guys kuan tapos din ginahag guys kaya pare-pareho. Hilam-hilam maragalintan sa hilabtan ta. Patay ka, kuwanan ba? Honest ni ko nga, hindi na lang ko pa pilin kay iwas na lang ba? Kaya isid ko dugi tayo mapuno kay mapriso niya ta. Mapriso na kami ni magsang pamili manang nila natin patulan yung mga taong kuan labot man sila di mo silang nagbuhi natin grabe dyan kainit so sunod adlaw maghimo mi og tapyoka kay wala sa init, tambal sa init ba. Naghimo dis ni kulog ice cream di dis ni aging adlaw. Buko pandan. Hindi na malit mi lagi ni buko spiriting mahal kaadyo. Sakto ni guys luto mga alauna. So deliver din mga merinda ba. Order naman yung uban nanin kanang uban i-post na sa Facebook. Kaya di na bawd guys mo tabo ko og dumagiti nahaman ko eskwela guys eskwela pa kay ginahantang di na po ko pwede mo abroad guys kay buwang naman ko okay sige naman ko. Tangi lang po ninyo guys, maluto na ni. So diyan na guys, gihaon na guys ag balik. Ivy, giha to silingan ba? Ti Ivy ba? Isang ko gunang karizot. Kang kuan katong kumari Carmila. Yan amo to siya utang nga kuan, iya ko nung bayaran, biko. Isang pasing kawon karizot.
Init. Maring Carmila. Kaning usa kang nalisa kaning gibaat ha kang. Analisa, siguro na. Oh. Ay kaning gibaat kang maring ko Carmila na nya kaning pula bata. Di ba ni ha? Okay na. Kaya rarabas ang kainit oh. Las dos magud na inangan. Kang pag-amping. Kalimot ka, timan ko no. Yes. Sa man be? This one for Carmela. And this one for Annalisa. Go. Rainita guys. Napakoy gisalang dadto. So hot. Naghalin ni Papa Ili guys, so ning balik na dahil sanda. Kuan, napakoy gi tak-ang dadto usod. Puli-puli man hada ni guys, to as kahoy na gi tak-ang dito sa likod. Salamat kay kadto sa mga ni order.